managsuon, nadugtong sa atong pag-igugma. Pagkaanindot paabuton sa pagsilang sa bagong adlaw, nga ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan mula sa usa ka amahan. Sa pagkay kaniya managambahan, makiangayon way kalainan, manggihanagon o maluluyon, mahakig-ambit sa kalipay Diyos, no. Huwag kanununta ang pagpasigarbo, panglupig sa way gahong, mapuno pag-usap sa mga bulag ang atong tanaman sa masakaraang Eden. Pagkaanindot sudong nakita na kaniusap sa madaog managsuon, nadugtong sa atong pag-igugma. Pagkaanindot paabuton sa pagsilang sa bagong adlaw, nga ang tanang mga katawhan sa